Guys, hilot na sa tani kay ang bata tiang. Piang man siya na piang ang bata gilantan. Ako may tighilot ani nila basta nalan sila gibati sa lawas. Ako may hilot ani mga bata ni Chimchim. Ako sa siya shortan guys kay kuan man siya igil. Tugnaw man siya eh. Ang mga bata school si Ark uli naman si Ark si Andre wa pa mumuhi lalaki mo nagtulakuan ko bibi